mangko sumap mamanau salam kalilintan kapipiagi nama sa banyu di namang bagian sa dunia sampai sa longan amaw. Dia kon arin-arinaw na siya ka na ipapangurmata ay palilalilang kung kabubayaon mga makina gasiran ang mga raga gusto mang di makapalam sa tadman dilipatan. Na si intanto pupunad sa ang kaya dua katawa bay request panto nila na ada salakaw asarwar ko Princess Aima ayat din na subelagir sa sosial media na talanta ka adariana sa Princess Saleh sa wana di kanun maswa tending ko kipu pugulolaan ko rono kanasang ko aswara ko na gay kano ko na rama apakatatag maraswaragaw kung mangudalilintikan. Tentang ini bisa sudi wasa. Minggu
orang tua